Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan gipasaka anong kaso sa ombudsman sa pipila ka mga barangay kapitan pinanguluhan ni ABC President Eduardo Quezon. Siluan meron din sa report. Grave coercion, grave misconduct, conduct unbecoming of a public officer, grave abuse of authority, oppression, and violation of Section 3 of Republic Act 1319 ang kasong gipasaka sa pipila ka mga barangay captain sa dakbayan sa Lapu-Lapu, pinanguluhan ni ABC President Eduardo Quezon, batok ang Mayor Jonard Ahong Chan sa buhatan sa ombudsman. Subay kini sa paggamit sa kasamtangang administrasyon sa opisina sa kongresista sa Lone District sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nahimutang sa ikaduhang andana sa Lapu-Lapu City Hall. So nakalitan lang sa mig-appeal kay even ang among mga constituent mo na asa naman dai mi. Mura nag-nowhere to go na sila ba. So muna naka-appeal mi nga mura man og dili siguro maayo nga dili nato protektahan pod ang office sa congressman. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin mitataw nga wa pa siya makadawat og kopya sa naasoing kaso. Apan itugyan lang niya kini ngadto sa iya mga abogado. Ako unta nga mo trabaho lang unta ta sa ato ang trabahoon, no? Dili ni trabahoon sa usa ka kapitan. Doon na sila daghang problema sa ilahang barangay. Na sila problema sa ilahang basura, na sila problema sa ilahang peace and order. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisda.